Hello guys, kita na nato karon ang Turtle Island, no? Ano siya ang Turtle Island diri sa Barobo. So, mao ni siyang ato ang lugar nga ato ang pagasuruyan karon. I hope mag-enjoy mo sa mga video. Mao na siya ang travel vlog. Wala kayo ta sa Turtle Island guys. Wala na mo kauban. Ay na rin kay mga kong tao. Kauban si Kuya yung asawa nga si Tima. Tima. Pwede pa dyan. Naman yung mastermind. July. Observe lang tagay sa wala siya diri o. Asa parula day? Na dire? Nasa Turtle Island. Ato tadi karon sa Turtle Island sa mga parula. Sila dito ilagi dulu ito isla. Wa kaya giana na lang. Pagbuha di kaya po nagparta. Kana dia? Ay pero no, grotto sa babaw. Guys, kining isla na siya grotto sa babaw sa Mamamere. Ilang do ako. Yeah, babaw. Ano grotto po? Yan, grotto na siya. Kung saan ka napupunta ng kutuhan, ano? Katubang sa Pacific. Kaya Angel. Mura rin siya maot anahon. Siya. Mura siya maot sa mura kita ngamlak Turtle Island. Mura siya maot anahon sa ayun. Dapat mga nangalaga trio. Nga konso na. Mga balay. Mga brakes oh. Mga Espanyol siguro din. Panahon pa rin sa Espanyol. Okay, brakes man yun. Dari may nagdunggo guys. Ay, tunnel dari. Masih dari no. Oh, ginawat din sa tawo. Panahon din sa mga Kastila. Nailong aga na no? Ay, pwede din. Asa mong goy? Naraunggoy, oh. Asa mo siya? Ay, dra. Kasi pangalan ni Momoy? Angel o Rafael? Dili. Kung lalaki siya, suod na babae, pero kung babae siya, suod na sa lalaki. Siya na, babae? Kung babae, lalaki ay dulo na. Pero kung lalaki na, babae duulon. Okay, na yung mga minggay, oh, minggay! Strong kayo? Wild monkey. Kunti dala, oy, namoy dalang kuhan, kaya kapayas. Kapayas na lang. Kung saging hinog. Ayaw na. Laki siguro na. Lalaki, maguna, manamo ko sa babae. Layo na noon. Lawan, dili makaunsaon na na. Pasag di lang, dili man mamaak no. Sige, doon rat yun. Bay ilang dili man sa mga unsa. Mga nangayo na.
Nangayo na. So, tuga-tuga makakanihid rin nga waka dala pagkaon. Kabalong nagkahulat rin, oh. Ano na to? Jel, kawag saging dito, Jel. Iwan ko dala mo, eh. Ay, lagi sa... Sus, utrop. Hello. May. Nangayo na, nangayo. Kaon. Ako pan ba yung uwi ka ng mga anak? Kano ko kutag unggoy? Unggoy nga tinood. Wala pa to ako. Guys, naabot ng gitna sa Turtle Island. Mga iring doon, nagdala yung tatang pan. Maginid na si Auntie Ima, nakadala ko. Kanang double body, mga iring yung taon. Ako tunol, be. Be, video ko. Sige, ikaw tong sa... Sana mo, gay. Mama, ginoo ko, mama. Dili siya sa laki. Sabay. Pagka-isagi. Sige, isa ka na isa na ako. Di pa ni tatog nito. Uy, dalawa sa panin. Paniti. Put, ako na sa double body. Lan Pwede ito saging. Simusoko na rin hilaw. Uy, ang imong pagkaon, oh. To. Nga, nagtindog. Pasikat. Ay, babae. Ito na yan. Pras na pagkita. Ngaway, ayaw lagi daw. Ayaw kayo, naghula. Nagtuong mo na sa kanang ilugan mo siya. Ayaw sa kung gusto Babae. Ay, babae. Kuha na, suot ng lalaki. Nagdi gali, isnabon, inis na to. Patay sa pulis ba? Ang, Ano naman? Lalaki. ano man? Nakagipalabi ko niyan sa aking kaysa iyo. Di, favorite mo ganyan sa akin. Yan siya lang isa ni, wala ni partner. Nung ipatay po na kaya ni. Lum, ano? Manong, guro to nga, pulis to. Wala ka di. Hala. Suko siya. Nagtato. Masuko na sa gilugan. Dapat mo yung pagkaon. Pag sinad na mo sa akin. Kaya mo kung magkakatubang hayop, no? Kailangan kabalo ka sila ng behavior. Hindi ka kabalos ng behavior, mahimo kang manon. May pato. Mo na kay partner, mo na pata kay partner kung naghan mo dire. Pwede man yung Picturean na kamo ya. Dire, mo grada dire. Dire may nagluwag. Sa iba. Ha? Wala ini nga dire ponto lang may bato. mga bits na ba yan natin? Pero upat ponto. Ganyan, naipito ka antol ganyan. Isa, dua. Nadaga na yung bambu. Kanang lapad. Lapad yun. Pat. Alimaya Lima. ay. Sa man yung panglabay, Jay, nga dapat pa na, oh. Pas lanting pa ubos ba? Mura magagapamato na.
akong lingaw karon diri. Kaya ako ang nimbalhin sa isla kaya sa kabangka na pigilakaw. Ano ako sa gi-enjoy ang kanindot sa kinaiyahan. Perting lan may iya sa hangin diri. Kanagwapon ta na tuon no. Ang white sun. Kana ba? Pinay gruto, si babaw. Kaya ka na ang isla tiba, naman gruto si babaw, kamo ko pinagtawad na. Ha? Ha? Ah, kabuang mo tao. Kana guys, ba kana nga isla, gibutag himuan lang lagi ng simbahan. Nga na ni gruto sa Mama Mary si babaw. Yang mga buang-buang pud nga. Kuan, gi-treasure daw kaya binunin nagkatong kuan gruto. Ilhanan daw to sa treasure. May dagang umang. Kita sila bathangin. Balik na. Bathangin. Nana siya ginuwa. Ano ukla ba na ano pa na. It's a bat. Wala na. Yung kuyos naman. Di na makaon, kinukuyos na. Ha? Di na makaon, kinukuyos. Ikaw na. Nadaghandok ka. Ano isa yun? Dagag batya? Moro ni siya isa? Buhik pa. Tika na to sila. Muta na sa makaon rin. Makaon ay. Kilo mama. Mo ba ni? Makaon ni day? Kilo mo kang mama. Ano? Muta na to sila. Perabutin niya boy. Ikaw na. Itakap niya. Ibu tang sigapin niyo. Isip-isip. Hindi na masama to na. Mag-inom. Diri lang sa dagat kung labay ang masiyo. Nasa ko kaya sa akin. Tao ang mga kasi taka-taka-takira ni. Kaya makaon na dyan. Mo na batangin. Ito na. Ano biras na ito? Bathangin. Bathangin daw. Anong bat? Bathangin di ba? Hangin ka to. Kuan man kanang murag giripis. Nya kun dili na mo hilabtan, mahilis. Ambot makaon mo ni. Ay lapuan dai ni adili Dili makilaw. na giripis. Ay, may gina mga utana ta kadi di makilaw lapuan lang din siya. Nakon yun. Ay, kilawon gina ta ko. Pwede. Isa na ay. Bukan guys dari sa Marubo. Dari mi karon sa Turtle Island. Yan ba. Ang kagel sa saman. Aw, naka-edge. Hunas na mong siya guys. Nangilahas ko din ganina. Yan nga nani kini makaon mo ni oh. Sino siya? At hindi nawa diri kay isa ra mo siya ka isla gusto niya. Walay resort ana mga tom diri magbalon lang mo. Oh yeah. Wa man kay mapalit diri. Tubig, wa kay mapalit. Balon din ka. Oh yeah. Lipod ka basta-basta ka ani diri kung wa kay kaila kay kailangan na magiging katulgan. Manang kuy ba diha mi nagdukan kanina. Guys kita mi kwan wala-walo diri. Bidaw? Ako doon.
Ah, tro yung ulo. Ah, iko ganyan niya yung tumoy. Oh yeah. Mura magpatay, gwapo nang na-stick na pugiton. Dili eh. Sabi ka, yung mga bato-bato gato. Patay no? Patay lagi. Bantay sig buhi. Buhi ta sa. Ah, wala patay. Ayo, matang unggoy ni. Lam ko ni. Oh yeah. Ang kana unsa man na? Dili na shell. Ayan na yung ano sa akin. Tunggit sa mga saging. Ay, na imong isda. Naista ni doon. Kama sila na. Ah, Wala mo tinga na. Nabayan mo nya kate musik pa na. mo gani unta to. Nalimtan pud mo. No. Nabayan mo, asik pa yan na dayon. Yun sana nila pagkuha ka na. Pagunitan ba ni? Jun, ayun lang, Jun. Ayun, anak, patay na pala. Abaho lang. Ayaw. Patay naman yun eh. Mo din yung kurma. Ay, nada siya himbis. Oh no! Yen! Nada siya himbis. Dala daw dress, ipakuhan daw sa kuan. Ang gugunitan guys. Kuha naman good, murag kuha na siya, agnas na. Oh no! Bitin gini siya sa dagat. Kaunon ba ka siya sa mga isda, no? Mangusok po man lagi. Oh yeah. Ah, kuhan tuyo ni patay. Ay tama sa ulo. Nasa himbis. Ay, nag-away ni. Ha? Away ni. Away ni no? Ulo man yung tama oh. Di man siya baho. No, away. O, presko pa yung dugo. Oh yeah. Away ni. Oh, patay na eh. Dulo patay. Ulo mo na. Ilan mo na mo kayo pinukutan na eh. Yay, uy, mata, uy. Ay, matawa ko sa dinipik na yung matawa sa tubangan no. Ot, at yawag ikon, uy. Yang iko kay lapad yang iko mo man yung pangsalom niya panglangoy. Ano man mo? Murag muna gabi eh. Kita nila si Hindi ko ano. Nga na to gabi kulor. Ha?